singgit, ang ginulabing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw ug kaayuhan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi sa lain-laing paagi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Mipanaw si Jacob dala ang tanan niyang kabtangan ug miabot siya sa Berseba ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabii, pinaagi sa mga pananawon, giingnan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya. Ania ako. Miingon ang Dios. Ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto, ug dadon ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug bahin kang Jose, anaa siya sa imong kiliran inig kamatay nimo. Unya mibiya si Jacob sa Berseba, gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan, ug ang ilang gagmayng kabataan ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan ug ang mga kabtangan nga napanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa miabot si Jacob sa Ehipto uban ang tanan niyang kaliwat, ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga apo. Si Juda gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose aron paghangyo kaniya nga tagbuon niya si Jacob didto sa Gosen. Sa pag-abot nila sa Gosen, gipakuha ni Jose ang iyang sakyanan ug miadto siya sa Gosen aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayud nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siyag dugay. Miingon si Jacob kang Jose, andam na akong mamatay karon, kay gikakita ko naman ikaw ug nasayod na ako nga buhi kapadiay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
sa mataro, nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa mataro, nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, aron magpuyo kamo diha sa yuta ug maghimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa mataro, nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa mataro. Ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Dili sila kaulawang sa panahon nga dautan. Sa mga adlaw sa tinggutom, abunda ang ilang pagkaon. Ang kaluwasan sa mataro, nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong, nagagikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kaguol. Ang Ginoo nagatabang kanila ug nagaluwas kanila. Gilikay niya sila sa daotan ug giluwas sila, kay midangop man sila kaniya. Ang kaluwasan sa mataro, nagagikan sa Ginoo. Katarungan, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Busa, kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila
ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ni ay nindot apan murag makahahadlok nga pasidaan ni Kristo. Dili lang ni sa iyang mga apostoles, apil na puntaan ni. Sa mayang pasidaan nga iya daytang ipadala. Asa man ta ipadala, taliwala sa mga lubo. Nya mura kuno tag karnero nga gipadala taliwala sa mga lubo. Ni kadungog gid nako ani mutan-aw man ko anang ana sa YouTube kanabitang mga animal forest inana. Ang paborito gyung kanon sa mga lubo kana gyung karnero. Nga mga kanding ba nana. Mao ginay ampay kay nilang kanon. Nya gipada kuno ta ni Kristo ngadto taliwa sa mga lubo. Nya kinsa man ning mga lubo nga yang gipasabot kanang mulutos nato, mopapriso nato, mudagmal nato, mopatay nato. Hain man ni sila. Matod pa niya, naara na sa inyong balay. Naara na diha sud sa simbahan. Wagi siguro tupad na ron nimo. Oh, nganong tutok mo muna ko? Gatuo mo ako'y lobo? Ika no, pangutan ako na imong tupad. Unsa man ka, karnero ka, lobo. Ina ko no. Pangutan na ba? Inaunsa man ka, karnero ka, lobo. Kana sang karnero, mausad na siya ang tao nga musugot lag lutuson, musugot lag latuson, musugot lang og daog-daogon, musugot lag ipapriso, musugot lang sa patyon, dili mo reklamo. Mausad na siya karnero. Usbag pangutanay mong tupad. Naunsa man ka, karnero ka? Kamong mga asawa, musugot mog daog-daogon sa inyong bana, karnero ka. Pero kung ikaw gani mo'y mudaog-daog, lobo ka. Kamong mga ginikanan, matod para ba diri, ang ginikanan, unayog patay sa ilang mga anak. Kamong mga ginikanan, musugot mog patyon, mos konsumisyon sa inyong mga anak, di mo magsigigyaw-yaw. Og musugot gani ka, karnero ka. Magsigi gani kag yaw-yaw, masuko ka, lobo ka. Nya kanira bang karnero og lobo, magtinakdanay ni sila. Dipindi las matakdan. So kung ikaw gani asawa, ang imong anak, o imong bana, nahimo na ganing lobo, kay nangitkit nagkarnero dito silingan. Siguro agyon nga di ka matakdan. Pasabot, dawata lang na siya, higugmaa lang na siya. Isa lisura anak pa diro. Di gyud mapugnan. Mo din naningos Kristo ay mo kabalaka. Pasudla lang ang Espiritu Santo diha ninyo kay siya mo'y maghatag ninyo sa mga pulong nga inyong isulti sa kalig-on nga inyong gamiton. Ang Espiritu Santo dili kamo.
Muna si Jacob sa unang pagbasa, huyang naman siya, luya na, pero giingnan siya sa Ginoo, ayaw kahadlok, sud ngadto sa Ehipto. Nya adto ra bang panahon na ang pinakalig-on nga nasod mao ang Ehipto. Una nga murabag kuyawan ka ba, taghot doon migpatay ni abot dito. Ni siya ayaw, sud ngadto kay himuon ti kang dakong nasod. Nya kanang imong anak nga si Jose nga gobernador ron sa Ehipto, ayaw kabalaka, magtupad mo ana sa inyong lubnganan. Di ba? Kuan kayo nindot kay paminahon si Jose nga nibiya ni Jacob sa bata pa tungod kay gibaligya siyang mga igsuon ngadto sa Ehipto nga natiguang na lang si Jacob wa gid siya kitang Jose, giingnan siyang magtupad mo inig kamatay. Kamo musugot mo magtupad mo na imong silingan nga porti kalibakira adto dito sa bahak. Sugot mo, tupad mo. Arikas ubos to asyas babaw. Kay nauna kag kamatay ba? Ya ka dire, ya ada ka dito sa 6 story. Sugot mo dili. Oy, tubagoy. Reklamo dayon. Mao na unsa kanindot di ay kung pasudlo nato ang Ginoo. Why problema? Why problema nga dili nato masulbad? Mao nang kanindot, no? Kagahapon bitaw na ay nianhi nato dinhi nga usa ka batan-on nga apo nga naghilak kay ang iyang lolo na admit niya di naman kaginhawa kayo, dako pagid ang tiyan. Ninduol dinhi nga dili gid nato parokyano kay ang iyang mama nga tuas Dubai nga bugtong anak si iyang lolo tuas sa Dubai, nataktak sa trabaho o galisod na gani sa didto si iyang sustenance. Nya kay mao ni hitabo silang lolo, nya close ang ilang lolo mo nag-atiman nila. Single mom tingali ng iyang kuan, single mom ang iyang mama nga bugtong ra sang anak, pertig yung lisura. So sila intawong siya kamagwangan sa upat ka igsuon, siya mo gi-instructan sa iyang mama nga sige kog tan-aw kay sige sila glibot sa ilang mga silingan kay pagdaan nila dito sa Chungwa aron matabang diha pa lang ganis ER daghan na kay ipanghimo nga mga testing. Oy, di man nila makaya kay pertimang mahala ay kanila laging magdali kag masakiton niya igo-igo sa imong kwarta niya gatuo kag matabang. Sus gitabangan man noon dito check up kada biya lihok ana diyang ospital kada lihok na biya nay kantidad. Gidahan nila buntag pagkahapon palang daan 50,000 na may bayro noon ingon amo na lang ning ibalhin ngadto sa sana kanang Soto ba ana siya ubayri sa dire. Kala suroy sa ilang tanang mga kaliwat wa gyud ni hatag ng ilang kwarta na sila 5,000 magunsa mo ng 5,000 nga sa pliti-pliti pa lang di madang motong ni ari diri wa sa ko kaila naingon sa kung nahuna tabang sa kuaning galisod daw jutem kay namalit og slot karon niya ako na noon ning ihatag 50,000 yung kay 50,000 ang ato ganing slot nga madawat maglisod mag 50,000 ang adlaw nako unsaon ani ron short ani samot ang motong sige magisiyag hilak nakita nako ba ang batan-on nga kana ganing apo nga naning kamot nga ilang lolo mo to kung itambagan niya nako unsa man ka nga naganing hinimbahon ka sa dili ko sikag simba sa dili wa nako nganong ni anhi magsimbahan sa ingon mas mama panhion ko. Kay si mama nako sige man kuno siyang tan-aw sa imong kuan imong mga wali tuwa siya sa Dubai sige siyang tan-aw sa wa na gitay nahimo day kay wa mangining hatag nato adtuan as Padersiano. Ug kamo pay di sa kong lugar tabang mo dili 50,000. Basta problemahan ako niya maluoy sa kunya na imagine man ako sa una bang ako sad mo nahimong breadwinner sa among pamilya nga perti sa gyud paralyze papa na paralyze akong igsuon madiin-diin kong pangitag ikatabang inig ka ospital wa gyud hapit mo tunol
Na bang, na-imagine ako ba, way hunong agas luha. Mo tong naingon ko, sige, uli ngadto niya, dada akong number, tiksi lang niya ako, igabot sa ospital, i-finalize, o pilay bayro nun, didaki na sa unsay madidak diha, nga senior, uban pa diha, tiksi ko, kaya ato lang i-fund transfer. Mo to nga, naka-fund transfer gitag mga 48,000 final nga bill nila kagabi o tingali na balhin na tingali nila ngadto sa Soto. Ning tawag ang mama nga tuwa sa Dubai porting pasalamat. Gikuha to nato sa atong kwarta dire. Yan ingon ko, Lord, musamot ni rog ka short saon man ingon day pagsaka na ko sa taas gabi na ingon din di man to sila dawaton sa mga tao on behalf nila ikay solicit aron dili ma drain kaayo ang simbahan sa kanini ang financial. Ikay solicit na abit kay mga kaila. Pangtiksan bitan ako kung kaila gabi karon nanay 40,000 nga ni pledge. Tawa na. 8,000 na lay kuwang para ma-zero ang atong ma-offset ba. Basin pa dahil napatoy mo text or ba ka din ni simba mo hatag. O na nga. Ang ako ba nga isip simbahan panudluan ratas Ginoo nya porting pasalamat sa iyang apo ni tawag gabi nga murag sayag na ba og tingog ba nya ni tawag sa dang iyang mama kana bang ang taong naghilak nga mahupay nga bisan pag mamatay bakaha kay lisod naman kunong ilang lolo bisan tig mamatay kana bang naka-feel ka nga naa nya ako siyang gipasuwat din siya og makatrabaho na ko pa din kay estudyante pa man siya og makatrabaho na ko ako gining bayran bisag pila pa ka tuig na kong bayad ani ano bang nana ang iyang commitment og din agyog ko muundang og simba sa simbahan niya na taon tong apo adi kaya po mo malipay nga labaw pa na sa kuano kana bang conversion of heart og mauna ni ang gitawag nato nga ang karnero manakod untas mga lobo. Dili unta ang lobo mo'y matakdan sa karnero nga mahimo sa tang dao, mahimo sa tang hingwarta. Magsige tag kwenta anang kwarta dili sa panginahanglan. Nasinianhin ako gahapon, padir kailagid mi adtong imong gitabangan. Kung unsa man kaming tanan padir gipangilad ato. O gidaot pagyud ka padir kaya ang imo kunong gihatag niya sa iyang panginahanglan 1,000 ra nya nadunggan day namo hapit man day mo 5,000 nya kami na sa gidaot ngadto sa laing mga tao giingnan sad wa gyud gikatabang ako mga silingan og mobalik to dinhi pader ay nagitog tabangi sige kog tan-aw nila nako sige ana dungan tag adto sa impierno nya ako lang giingnan ayaw mo kabalaka kung gipangilad mo total ang inyong intensyon mauman ang pagtabang siyang panginahanglan siya na say manubag kung nangilad siya ngadto sa uban mao ni sad ang mga lobo mga mangingilad nga lobo ba mangingilad ug mo nay makapatay nato kanang ilad-ilad nya kamo lobo mo karnero dunit ni tayo joke lang na kamo sa no mo tuo dayon sige na indog na ta. Mga igsoon, ang Dios nagtawag kanunay sa iyang katawhan sa pagbalik kaniya. Nagtudlo siya kanato sa pagpuyo sa kinabuhing balaan. Busa, masaligon kitang mudangop sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, aron iya silang tabangan sa pagkamatinumanon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalinaw sa kanasuran, aron ang kalibutan ilikay sa Dios sa kagubot ug mag-alagad kita kaniya diha sa kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga mihalina, ilabi na sa atong gihandom karon, nga makasulod na sila sa gingharian sa langit uban kang Maria ang mahimayaong rayna. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagong, nadawat na mo kining among gihalad, ang panubino nga abot sa yuta. Tugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ang turan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta Sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Binaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ihatag ka na mo karong adlaw.
pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I beat from the great city's feet, and the great heavy dust of the streets, pulsing with millions of faith, with millions of faith. You told me to give the good news to the poor, till prisoners, now they are prisoners no more. Tell blind people, look up and see, and set the downtrodden free. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata.
maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kaalam or divine wisdom nya magamit ni nato sa pagsabot nga kita di ay kinahanglan gyud mga karnero ug dili ta magpatakod sa mga lobo. Update sa ato mga slots, ang nahali na nato sa Hope and Opportunity mingabot na og 4,500 slots, 500 slots na lang ang nahibilin. Sa St. Vincent Healing Strength, natag 500 ang slot, 2,676 na ang nahalin, 1,324 na lang ang nahibilin. Pakpak sa mga namalit. Iampo nato ang wapa kapalit. Hinaot unta nga ang nipalit mo balik og palit. So ang atong natay bag-ong gibutang diha sa atong rotunda kanang atong murag kuan-kuan diha platform gibutangan natog upat ka doktrina sa simbahan. Katiktikal nga doktrin ba. Ang gaatubang dinhi nga side na diha ang 7 capital sins aron inigawas ninyo simbahan makahinomdom mong mga sadaan mong dagko diha tubangan nya iniglipot nimo diskilid na diha ang 10 commandments ya lipot ka nga tupi ka side to adito tingay ito ang 7 gifts of the Holy Spirit gaatbang na ang 7 capital sins ito luyo 7 gifts nya ari ka likod ambot mo ba to? Ang diri sa kilid na diha ang works of mercy.
the 14 works of mercy. Nga kung buhaton na nato tanan diha, tumano na nato, langit kita siguro. Mao na yung meaning, anak, tanaw-tanawa niya ninyo ha. Para pasad mo klarong tanaw niya, mag-iagi mo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristo